Hello mga friends, viewers, subscribers! Sa dili pa ko maghikay og pagkaon, latalantos sa mga tanom diri sa luyo. Tortur ba? Tortur gamay. Kadiyot lang, masin kadiyot lang yun. Yun. Itortor tamo sa kong tanom. Basin di ay, maganahan di mo mamalit diri. Di sila kayang pagtuntak nako. Taka lang niya ko inyo mga friends, viewers, subscribers sa ako ang Facebook account, Clarissa Kakimoto. Kaning tanan nga tanom ako ni Parcel. Ang ako ang gibidyuhan for sale. Dali, balik ta. Magluto na po ta og isda nga danggit og ampalaya for today's foods.
Iro ha. Bantay sa irokan, gawas ng irokan. Kuro. Dili ha. Dili gi magawas sa tungod. Diri ra. Diri ra. Bye ka na. Bala ko.